Naaritas tong dugang mga isgutanan karong nga buntaga mga kaigsunan, no? Atong hatagag pagtagad kay gabi ikaduhang adlaw no sa pagpahigayon sa confirmation of charges didto mga kagalaan sa International Criminal Court. Ug unya ang prosecution mao'y hatag mga higala sa ilang mga pamahayag kagabi pero kinini ang mas aligri tato kung kuan, mas nindot tato day kung ang kuan ba usa ka sa prosecution usa nga musulti dayon ipatubag dayon sa defense para kuan ba kato mo magilaay no tong uban tong kalakiha kay labi pa lagi nga dugay kay sunod kuan mag-recess mga kagalaan sunod taud-taud kuan tagbot tag seat sa tong alarm clock. So ang uban may galagi panglaay giburingan kadi man tuloy-tuloy ning ilang kuan god ilang hearing kahuman break sa pila ka minutes balik pud ka kuan day no mo man ni ilang tinarbahuan day didto mga sukin tig paminaw. Ay tatong sunod-sunod na dayon tuloy-tuloy na dayon kay para kuan na sige lang yung break mga kagalaan inig break usahay may lag magkamata patag balik. Tinigod mahigala nindot og tubag-tubag gid ba? Human og kanang speech kay ko man ila. Lahi ni ilang style dito sa confirmation of charges. Lahi ni sa pre-trial diri sa ato sa Pilipinas kay pre-trial pa lang aligri na magidaan. Labi pa na ng criminal case, labi pa og inana mga higala mga dagko mahigala ang tao ang involved. Maglambigit mahigalag mga kwan, celebrated case mga sukin tigpaminaw. Aligri kayo bisag pre-trial pa lang ha. Ba't kini murag padung manslaay mga sukin tigpaminaw? Pulo sa kwan no sakto po nila noon nga prepared na yung tanan kwan day para di po magkanga na lang sad. So prepared na tanan basahon na nimo dito atol mga higala sa confirmation of charges. Pero nanulti kagabi pulos ni sa habig sa prosecution. So wala mga higala tong habig mga higala sa kininiang dipinsa. Una nga uban mahigala dili kay ka-relate nya ang in English pod mga sukit tigpaminaw di pod kay klaro no ang in Englishan. So murag gilaay daghang mangigipanglaay kay ilang hunahuna may gala ligri pa manghusay sa lupon. Naatala ni agi katawa mga sukid tigpaminaw. Kinigod mga kagalaang mga allegations nya gisaysay mahigala sa mga prosecutors kagahapon or kagabi pulos sa man ni mahigala na batian na nato no. Ang ato lang unsaon pag-present. Although, dunay mga prosecutors nga ilang yun mahigala nga gisumpay-sumpay. Ilang gitahi ang mga speeches, mga kagalaan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nga isumpay mahigala, murag PowerPoint presentation, isumpay sa mga panghitabo, nga mura sad og masumpay na sad mga sukin tig paminaw. No? So, tanaw na to, unsaon pag tubag pag-counter mahigala ni Attorney Kaufman, kining maong mga pamahayag mga kagalaan, no? Dito sa ICC. Unya diri sa may gawas po sa ICC mahigala bida. Daghang mga Pilipino nga tuwa sa dito mga kaigsunan, dunay mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga nangadto ang mga OFWs nga nangadto o doon na sa mga higalay nangadto nga mga kabanay pod sa mga biktima. Okay, so mo ni mga panghitabo dito sa ICC mga sukit tigpaminaw. Pero mo gini no sa atong tan-aw mga higala og kuan pa lang unta kinini ang mamay ilang style so ato lang sa sundan mga sukiting paminaw pero medyo aron nga ligali kita today kanana ang subagtubag lang tadayon so usa ka kuan sulti mahigala diri sa prosecution mutubag po sa defense depende pila man kabuk abogado ang sa kuan defense team so kuan tubag dayon mga higala para nga medyo maaligri-ligri tagamay ba mabati to pikas-pikas nga side unsaon pag argue no unsa mga higalay mga posisyon nila no hinuon kini confirmation of charges pa man wa pa ta masayod unya mahigala og kini gong dapita kini nga stage mo ni nga stage nga mo decide ang husgado ang International Criminal Court kung i-dismiss ang kaso or ilang ipadayon ang kaso pero kung akong tan-aw mahigala i-evaluate nimo medyo delikado mga kagalaan nga padayonon guning kaso. No? Ngano dili sa ingon nga sa merito mga kagalaan base. Medyo ang ICC mga kagalaan
ilang ipamugos gyud ang ila sad mga higala nga jurisdiction. Straight to the point. Kay ang proper gyud unta ini mga higala dili pa ni siya hisgutan ang confirmation of charges kay naa pa man mga higala question on jurisdiction. Tuwa pa gani iapilar pa na mga higala naa pa sa appeals chamber ang pangutana, ang question sa jurisdiction mga sukid di paminaw. Pero insist man sila nga magsugod na yung hearing. So mo nandoon ay confirmation of charges. So kanadaan murag maka bana-bana taon sa ilang katuyuan ani ha. Unya ang ICC mga kagalaan nasayod ta sa ako nang ginaingon nga mismo gani mahigala ang Pilipinas mo argue ta nga wa mga higalay jurisdiction dili ita membro. Ikaduha naata mahigalay gi-invoke nga doctrine of complementarity mga sukid di paminaw. Pero mo lagi na kini ni ang ICC una-huna po nila wala ba sila kaso lain. Maragmingaw mga ICC karon sa Duterte may galang tuwa dito gamiton gyud ang poster boy. Nga ni ay gamit ang ICC kay kini ICC may galang namugna man ni gumikan sa civil society. Ha? Mao nang ang uban nga mga countries wala ang pamimbro. Sama na Putin, wala ang pamimbro. So doon na sila mahigala ipagawas, nga papili sa tanan din ha. I-evaluate nila mahigala, igawsan ganin nila og warrant si Netanyahu o si Putin nga dili mga membro mahigala ilang mga nasod. So mo insist sila nga naami jurisdiction. Mo ni ang ilang kalaki dito mga sukid tig paminaw. Pero mo lagi na nga ang matag nasod sovereign country man. Doon naman tayo justice system sa kaugalingong mga nasod. Musud ang ICC kung dili functional ang husgado sa usa ka nasod. O karon ni sud man sila ani. Unya doon ay question sa jurisdiction pending apan ni paturato isla ining pagpadayon gyud sa confirmation of charges. Una nga atong sundan lang na mahigala kutob sa atong mahimo, no? Atong paminawon kining ilang mga speeches pero ilang gisumpay-sumpay. Kung maminaw ka ang mga speeches ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ilang gipanggader unya mo ilang isumpay-sumpay aron nga murag ma tahi-tahi gyud mga sukid tig paminaw. Straight to the point. O mo ni ang mga nahitabo dito sa ICC. Pero samtang doon na mahigalay confirmation of charges dito, medyo nalawgaw ni gamay kay ni amay mga Marines nga naningog nga mga kauban mahigala ni Sergeant Gutisa nga nagpa-press conference pod kagahapon og nibutyag mahigala sa kantidad sa kwarta nga ilang gihatod pinaagi ni Saldico ngadto mahigala sa kang Speaker Martin Romualdez og nasulti po nila kin nga tapos BBM nahatdan imong kwarta. Kuyaw ni nga mga ex-Marines nga nisulti nya labaw tanan apil sa ilang aligasyon nga dunay kwarta nga ilang gipailisan og dollar kay ilang gi hatag mga higala sa mga investigators sa ICC. Straight to the point. So Philippine government maoy kwarta nga gigamit ini kung maohon mga sukid tig paminaw. Straight to the point. No? Kana kung tinuod ang aligasyon sa mga Marines, ex-Marines. Kumusta man si Ping Lacson ani day? Pagka kabati si Ping Lacson ani unsa may buhaton ni Ping Lacson isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, ha? Straight to the point. Magpabungol-bungol lang Ping aning kalakiharon. Ha? Amo man ni Roy pamahayag mahigala ining mga ex-Marines. So unsao man ni pag kalaki kay konektado man ni ron dito sa ICC kung mauhon mga higala. Ha? Unsao man ni pag spelling aning kalakiharon. Kini mga Marines gahapon may higala nga nagpahigayon og press conference. Ay kini ko sa ICC mga sukid tig paminaw o sa ako nang ginaingon mga speeches ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga gisumpay-sumpay ba. Doon ay mga panghitabo nya speech Duterte mo ay kuha ang clip mo isumpay-sumpay mga kagalaan. So tan-aw na to unsaon pag counter ni Attorney Kaufman ining mga speeches mahigala nga gisumpay-sumpay. Okay, doon naman to yung speech gani mga kagalaan ni Duterte nga kini ni ang gipakgang na ni Attorney Kaufman
nga kana mismo nga speech kung imong tiwason og paminaw, do na po'y portion dito nga ang pulis iyang giingnan nga suportahan mo nako. Basta tarungan lang yung trabaho lang. Ayaw niyo abusare ang inyong trabaho. Straight to the point. Mo na yung gisulti mga kaigalaan. So atong tagagpagtagad no, kini nga prosecutor, usas mga prosecutors mo ni present ani mahigala didto sa husgado kini ato sa paminawon kadali names. Kay mga kuan man ni katumaning mga kini ni ang speeches ni kanhi presidente Rodrigo Duterte giunsa man la pagpanguha ni tanan. So do na mahigalay mga nagpaluyo gyud. O karon ni gawas na ni mga higala ang sitwasyon nga dunay $2 milyones nga gipailisan sa mga ex-marines kay ilang gihatag sa mga investigator. Ang pangutanang dako ron ni ana man ni sa una mahigalas gutisa ra man tong usa. So ingon seleksyon awa man kay dunay problema ang notarization. Karon daghan man ni 18 ka mga marines. Ang nagpahigayon ng press conference gahapon unsa man ning pinglaksyon ron? Di nimo imbitaron Senator Ping ngadto sa Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the Pwede point. tag-asa mo itong mga speeches kagahapon. Bati naman mo adto pero doon na tayo yung mga portion dito nga ato mahigalang mga puntong atong i-discuss. Pwede tag-asa to ilang ipambasa, no? Pero sige lang, doon na yung mga portion mahigalang gipang-quote nga atong i-discuss mga kagalaan kana nga mga punto aron nga atong mahatagag pagtagad. But before ana atong paminawon mahigala ning usas mga prosecutors nga kinini ang misulti mahigala labot ani. Unsa man sa RMN na siya dai nga kuan quote. Oo, okay. So kana nga mga quotes lang atong tagsaon siguro butang ta sa screen para ma-explain nato nung taon. But before ana names palihog kuno ko sa usa names katong video lang sa usa ka prosecutor usas mga prosecutors nga ni present sa kaso mahigala for confirmation of charges kani. Sige, proceed. 50 public officials who he claimed were involved in the drug trade. These included Abrera Mayor Rolando Espinosa and Osamis Mayor Reynaldo Parahinog, as well as various members of the Parahinog family. This speech is at tab 31 and we'll play 2 clips of that now. Okay. Asa maragwa ang audio dong kamay lang ha. Kaya ato ning kuha na punto mga kaigalaan ha. Kay apil mga kaigalaan nga gisaysay atol sa ICC mao ang kamatayon ni Mayor Rolando Espinosa og ni Mayor Reynaldo Parahinog, no? Nga doon nag justice katong ilang kamatayon na ang mga taga Leyte nga nakaila atong taga Albuera og ang mga taga dito sa Osamis man dayo ila. Yung Sige, isa gamay lang dong. Nga nakaila kadtong mga kaigsunan to kamo lang maghukom nina. Og unsa inyong masulti, no? Nga pagsinggit og hustisya dito sa International Criminal Court ni Mayor Rolando Espinosa nga namatay atol sa war on drugs og justice pod para ni Reynaldo Parahinog. Naman tayo, Jesus, Ginoo ko. At lagi katawa mga kaigalaan. So, kinini ang na-present dito, no? Ang ila mahigalang kamatayon, kinahanglan o hustisya, ni ining hitabua mahigala, be? Ato sang paminawon, mga sukit paminawon. Yan, nagsumpay dayon ang speech si Duterte, nagsumpay, mura na dayon mga higalag ilan ang gi-establishar mga kaigalaan nga kini, usa ka state policy. No, muna ilang kuan karon. Atong paminawon usa mahigalan na mention pod kagahapbi ang mga kakonsabo ni kanhi presidente Rodrigo Duterte dito na mention si Senador Bato, Senador Bungo o uban pa migalas si General Albayalde o katong uban pa no nga na mention sad kagabi mga sukit tig paminaw. Pero kining pagkasulti nining usa sa mga prosecutors nagpahimug at kini sa war on drugs o pagsinggit og hustisya alang sa mga nangamatay, labi na mahigala ni adtong mayor sa Osamis hustisya alang niya, Mayor Parahinog.
Og ingon man mahigala hustisya alang niadtong mayor sa Albuera nga si Rolando Espinosa. Ginoo ko. Kaya ato paminawon na names. Balik ka to gamay. Rewind gamay tong kwan. Yada yung sumpay ning kay clip man eh. Clip man eh mahigala nga kwan. Gisumpay ang... Rinaldo Parahinog, Sige. alias Andong, the mayor of Usamin City. Nova Princess Parahinog Chavez used to be the wife of, I think, Colangco. Yung poster boy doon sa blandi-blandi pa ang buhok. Hindi naman, tisoy. Alam mo, baskin saya magpunta, abangan ko kayo. Kasi wala na ako sa presidency, habang may baril ako. Wherever you go, I will be waiting for you, even if I'm no longer president, as long as I have a gun. And indeed, as your honours are aware, Mr. Duterte did not need to wait long. On the 5th of November 2016, Mayor Espinosa was murdered. That's charged incident 13. Then, on the 30th of July 2017, Mayor Parahinog, together with a number of others, was also murdered. That's charged incident 14. And during the same speech that we just saw, Mr. Duterte emphasized his direct involvement in the preparation of this list as follows. After the validation, I'm the one reading it, and I am the sole person responsible for this all. And this list was subsequently published by the media, who referred to it as the narco list, or as we see from the article on our screens, simply the Duterte list. And Your Honours, Mr. Duterte continued to flaunt his list of so-called high-value targets. Perhaps the most significant of these lists was the President Rodrigo Roa Duterte list, or the PRRD list for short, and that's at tab 48 of our list of materials. Your Honours, this was basically an Excel-style spreadsheet that listed persons alleged to be high-value targets. The slide now on our screen shows the first page of the PRRD list, which includes photos of various persons designated alleged to be high-value targets. And at the bottom of this list are a series of different tabs, some of which have been enlarged on our screens. And as we see, they include different regions of the Philippines, and within these tabs are lists of names and identifying information of persons alleged to be high-value targets. And the persons included in this PRRD list were also assigned different levels, as set out in our PCB, in our brief, paragraph 99. As we see from the slide now on our screens, these levels range from 1 to 5. At the lowest level 1, this included lower-level government and police, as well as street-level pushers. And at the highest level 5, this represented the highest value targets, drug wholesalers, financiers, and high-ranking police officers. And consistent with the Davao model of killing, rewards were also paid when a high-value target was neutralized, meaning killed. And this evidence is set out at paragraphs 52 and 99 of our brief. And these rewards were not part of the regular PNP budget, but were provided by Mr. Duterte, who also publicly offered perpetrators rewards. Okay, pause gamay. So, kini iyang gisaysay, kini si Attorney Edward Jeremy, ICC Senior Trial Lawyer, mo na nag-explain mga kagalaan, nga iyang gisaysay din dapita mahigala ang mga panghitabo, no? Iyang isumpay dito sa speech ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, kay kini iyang speech sa mahigala, dunay mga narco list. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, ingon niya kini maong narco list, na ani mga higalay, ang mga tao nga tuag yun sa dapit, sila mo ay mo confirm.
Pag-ingon niya, kini si Mayor Paruhinog apil ni narcolist. Ang mga tao dito sa Samis may maka-confirm magtinuod man nagdili. Pag-ingon kini si Mayor Rolando Espinosa apil ni drug lord. Ang mga tao dito sa Leyte mo ay maka-confirm. No? So karon nangamatay ito sila mga higala. Niadtong panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o karon ni abot ngadto sa ICC ang pagpangita og hustisya alang nila. Pagsinggit og hustisya alang ni Paruhinog og alang mga higala ni Rolando Espinosa. Kumusta ka tong mga biktima taon sa mga drug lords? Straight to the point. So kini si Attorney Edward Jeremy, ICC Senior Trial Lawyer, iyang gi-establishar nga kining Davao model ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga mo'y gigamit nationwide sa iya ng campaign. Og iyang gibutyag nga gawas sa PNP kuno nga sweldo, regular nga salary, dunay reward nga ihatag mga sukid tigpaminaw ngadto sa mga pulis. Kini medyo lisod ning dapita nga iprobar. Actually kung imong tan-aw ni mahigalang pamahayag day gitubag ning kanhi Presidente Rodrigo Duterte atol sa Senate investigation o kadtong atol mga higala sa Quadcom investigation. Natubag niya ni mahigala nga kadtutuang paghatag og reward mga higala dili man na reward tan-aw pangutan-an ng mga PNP ang mga personnel ay tinuod ba na reward ay. Straight to the point. Ang gisulteng Presidente Rodrigo Duterte do na karoy mahitabo nga krimen, ipapangita niya na kinsa ng kriminal, ipapangita na kinsa ng kriminal asa man padung dagan. Mo na nga dito sa Davao malinawon gyud ang maong lugar kay ang mayor mao gyud mga higalay maniguro. Naman na intelligence funds ang mayor. So ang mayor kay dumdo mo sa gisulteng Presidente Rodrigo Duterte pila may magasto na to ana usa ka team sa pulis. Gukuro na dito hay dapitan ni dagan, tuas Cotabato, inana. Mga pilay gaston to dito. Ang gasolina, back and forth, kaya ang mga pulis may galawa manay. Panggasolina dito para sa patrol, umuad na sa gawa sa ilang jurisdiction. Unya ang ilang kaon, ang ilang mahigalang, mo na i-explain ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, o day 20,000, maigo na ka na, o maigo. Ang team leader day, dumdo ka day. Pag adto, naay panahon, nga ginukdanay mahigala sa kriminal, dugay masakpan. Igo-igo rin itong kwartaha. Napoy panahon nga paspas ang pagkasakpan. Mo nag-i-explain Presidente Duterte nga ang hipe, pag abot sa Davao, nasakpan nila tong kriminal, iuli ang kwarta. Di ara ang kwarta mayor kay nadakpan man dayon. Mo nag-iong Duterte, sige inyo na for the boys na kay pasalamat sad nga inyong nadakpan. Mo na iyang giangkon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Dili ingon nga dunay reward. Kanang ilang ingon 10,000 kada ulo mahigala reward. Ganahan ka ng kalakihang. So ilang gi-establisher nga doon nag-reward kada patay. Ang atong kapulisan mga kagalaan og mosultis tinuod. Di po na mahitabo na inana nga kuno eh. Wa ko kadungog mahigalas mga pulis nga kana mga pag-frame up ba nga istorya. Batok mahigalas ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Wa pay labot ning kuan wa pay labot mahigala ang press con gapon. Isgutan tanang press conference gapon kay nisulti na naman ni mga ex-marines. Doon na sila mga pictures, doon na sila mga ebidensya. In fact, si Karim Khan ganiday, katong prosecutor, yan his Pilipinas, sila man nag-escort-escort. Ato ni tagag pagtagad mahigala, kay nanulti naman nilon. Doon ay kwartang dako nga involved, nga nung inani ni mahigala sa ICC. Kana, mooy aligasyon, niining mao mga ex-marines. Mana kung gingon, niyaman ay allegation no sa ex-marines. Kinsa man mahigalay, gitumbok. Si Marcos mismo, gihatdan nitong mali-malitang kwarta. Di apa mahigalas Martin Romualdez, mali-malitang kwarta, o kining sa ICC. Si Lacson karon isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, maunsa man si ani ron. Piyong-piyungan lang ni Lacson ning maong mga pamahayag sa mga Marines. Straight to the Way point. plano si Ping Lacson nga iyan ning imbitaron sa iyang Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Katos gutisa mahigala. Na-discredit man to kay kuno ang notaryo man ni mauna anto dawa nas gutisa. Karon ni aman ni mga kauban gutisa nang gawas man niron. Way plano ang Senate Blue Ribbon Committee nga imbitaron ni mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Ato'y padayon ni mahigala kining mo na nga mga tao nga
sunod ining kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, nakasabot sila mahigala sa aktual nga sitwasyon ba? Aktual nga sitwasyon. Nga, justice lagi para ni Paruhinog, justice para ni Rolando Espinosa, okay. Nga mga drug lords to matod pa sa lista ni Presidente Rodrigo Duterte. Justice aning mga drug lords, sige. Pero ang mga tao magulmingon, kumusta man to naghitak ang drugs atong panahon na mga hadlok ang mga inosente daghan nga matay, kumusta man? Wa gyud to wa mo mutabang atong singgit og hustisya para sa mga biktima? Straight to the point. Manay kini sa Aluginsan, kini bitang sa Toledo, ako nang itapad At itapad gaya ning naong natong nakapatay og katong bata taon.